Gayang kap nakaari dugay kayo nga excited na kayo sa mga tili-tili ron ba. Pariban jud ko sa akong buhok ani basta makahatag nito scrap dire. Agay! Tagko ra ba kung to ipanghatag mo para ba. Pariban ako palit kog bugas sa kasako pais na tayo. Uy, kap. Ay, kap kay ni ari na ka kap. Oh, ning ari nako kay bawo biya ka nga pinamangay na. O gani kap Ikaw man nagbuhat jud ko nimo diri kap kay. Ha, ikaw man akong leader. Sana Christianisa. Kap daghan sus daog nila kadaan kap kay ako jung napundo ang mga tao daghan kaayo. Kana mo sakto. Oo. Kana gyud mo bitaw hinsalig ko nimo nya mo ning kwarta na to. Mo ning kapuan na to padagan. Daghan ni. Mga 100,000 man eh. Daghan lagi di kap ari na kap kay malimot niya ka kap. Oo, ikaw na lang ihapog bahalaan niya. O lagi. Kanang 100 anang nalahi, ipalit nagsobre katong long, katong white. Maya kung sudlan kap. Sige kap sige. Nya mo ato nako kay mo na po ko atuon ha. Oh, sige kap ay Sige. pagdugay kay bakitan niya kada Basta, sa mga kontra mao ba gani. kay bawo na biya Sige ka na. makudakan niya ka diha na. Oo, mao gani. Basta ikaw na bahala ha. Ako di bahala Oh. ni kap ayaw jud ka balaka. Sige sige. Oh. Ren ako. Oh, sige kap. Sana all. Ay, wadto na kong salon. Karon salon. Ni ane. 1 hour later. Lagi agising ko kap. Igor ako gibayad sa parlor. Ang 100 pang gasolina. Igo-igor sa naabot ko diri. Okay. Wa ko kapalit og bugas isa ka sako. Yun na, mangina kong pa-parlor kasi batian ay dato akong buhok in town. Ginoo ko. Kaya sa atong leader manira na ron ukay-ukayan ron. Mukay para bako. Mao lagi ako gani kay Kota niya ko nga okay ta. ay ako di ko mukay hinang pag order sa Shopee ba niya. Igo ra jud kayo ang ako madawat ako ibayad. May lagi ron iton. Mao abot unta pa ko lakaw. Di Oo, maabot ra lagi to. Sige magpaabot ang ang ramde Uy, palibak. Hindi, naalagi mo diri, day. Man kaya ka. Alin ko sa diri. Ay, ayaw na Maparpan mi hapit yo kailan nimo nagdungo oy. Maulagi kay ito magpug merkado god. Mo tanawa na unhan jud ta. Bakas ti Kaya daw sama mo diri. kapaabot mo kay. Bawag na siya nga leader nato. Oh, ang gihatag ni Kapa. Unsa ba siya? Wala may yatag si Kat. Madahan. O gwa gihatag si Kapa pildi na diri klaro. Pildi na. Wa mo kutara na Ay, ayaw butang agree. sa ninyo. Ako di jud ko mabutar basta wa koy madawat pesag 20. Ako sad. sa madawat bahala jud Ano na na kapitan. mo day nga. Basig unyang gabi pa tumanghatag si Kat. Anak mga mang kay kanang Lain naman ang kapitan kabanga ng ipaagi gabi. nag leader. Human sa leader i-distribute na sa mga Wala ka lagi ning hatag si Kat lagi. Aporting lagi na dapat lagi di lagi unta mo agig leader what's a good? I agree. What's a good? Aw, sige. Pagkatulid og buhok na unsa. Naguna-una magpariban guro. Ay, Natagaan na day ka ni Kat di ay. Wala pa ko tagain. Wala, Di man ka nagpariban naghapon mura pa magkag-ungo. I agree. Na unsa man in taon mo day nga. Ako ra bi akong bana baya. Ay, gikan mo gipadalaan. Ano si bana? Partner day. Wala mo kay baw. Di, hala na ng parinir ako. Sana all. Hala na ng parinir ang amo aba nga ang kamang intaw ni kapitan. Inig pangamang ni kapitan niyang gabi hatag na ako ninyo. Kamara ba ako nilunggan nga tagsa kalibo ko ni hatag. Tagsa kalibo bitoy hatag ni kapitan pero wa pa man siya ni hatag. Kaya. Ugma inig butar niyo ugma kundi pagyapo mo kadawat butar lang gyapon mo kay Ay. inig kakuan ihatag Sige na, bantay ha, ikaw yung gabi ha. Ini lang gani kagabi ay na mo kuan ay ganang 20 naman. balik ka lang ninyo inig ka ugma kung wala kay basta kay wala pa man ni hatag skap. Ah, ugma kay botasyon man Mars. Ay nalang Basta why kamang Mars, why butar. Kasi ni guman ninyo butar dito mo ari day mo diri sa kuan balay or dito ila kapitan mo hatag lang sa kapitan ninyo. Ay, sige ay sila. Sana all. Sige. Nindotan sa pamati ay. Nanimaho na kong lingkuranan sa barangay hall. Ayo. Sige. Kap.
Oy! Ayo, Kap. Are sa loyo, are sa loyo. Buntag na kap. May buntag kap. Oh. Adlaw kap. Mayong adlaw, mayong buntag. Unsa may ato? Kap kanang Wala kamang dia kap. Unsay kamang? Abo tibis kamang ni kap. Kamunay man si kap. Uy, kamang ba? Di. Ako ang supi kap. Ang supi kap. Ah, kuan kanang ang kwarta. Ako nang gihatag dito ni Christian Nisa. Ni Miss Nisa ba? Ako nang gihatag niya mo nang dito na siya may leader ninyo. Kamu mga leader naman mo. Tagaan kap. Oh, giapto na ko ganiha. Aw ganiha ba to? Basta nalimot ko. Mo nang Siya kape wa pa ka hatag. ay mo pagbinuang diha. Oy, gihatag na intaw na ko niya ang Wala kwarta. mi nadawat kap. Ni bisan lang piso or 25 centavos wa mi nadawat. Ang problema. Ako supi lagi kap. Ako supi. Agtarong mo diha. Oy, Na tarong kay dinarong ba ako kanang Kuan. kanang bayad dito gihatag na jud ako wala ginato na ako gisod sa envelope kay para makita jud nga tinuod jud ang kwarta. Kap, di mo pakauwag ari kap. Ha? O gihatag pa lang ni Kristyanisa dali Wala na mo. lagi kap. Lahat Stilana. pa may pinaabot sa ilahan tao, no? Ha? Niya asa maron siya day. Nagtarong oy. Tapos ilaha ka pa ito. Dito mo ko. Pinaana lang ko. Ha? Oh, pinaana na ana. Tulay na kay buho. Perteng tolera. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang hinamahal ko? Pwede ka naman butuhan. Magap! Agay! Ang siro-siro ka na. Asiman si Christianisa. Ipariba na akong gihatag. Mainoy ka jud ka. Pwede dyan ko magbuhat sa init. Sana all. Asa akong kwarta? Ha? Ngano ba guys, rita naman imong buhok? Tinuog itong giingon nila di ay nga imong gipariba na akong gihatag mo no! Aw, 100,000. Kaya nakapaminaw sa kadali. Unsa ko gipariban? Uy nga, ako ang maning kwarta akong gipariban in taon lugar. Uy! Bahin. Sibahin. Mura pa kag kukog pag-ari nako karon unsa naman ka? Ha? Oh. Ang kwarta nako ambi ang kwarta. Imo yung gigasto ang kwarta. Uy, wala na ko gigasto ang kwarta. Ibutang pa na ko sa sobre. Ida, asa maron? Asa maron? Be, pakit ako. Kuha na pa ako sa sobre. Wa man sobre. Ano yes ka, ha? Wa magani ko kapag tambalan ako na kung kiyaw. Ayaw na ba? Ayun na. Okay. Lagi na. Di na okay. Di na okay.